meeting sa Asia Pacific Economic Cooperation kon APEC nga ipahigayon sa Cebu, sugdana ugma. Mahitungod diini rerouting sa pipila ka mga ruta sa jeepney gipahigayon og truck ban gikatakdang ilusad sugod ugma. Ang kalit nga pagpatuma sa rerouting scheme gibuhat alang sa pagpamino sa traffic sa mga dalan sa Juan Luna ug Kaohsiung uban sa pipila ka mga dalan sa North Reclamation Area nga duol sa Radisson Blue Hotel diin maoy usa sa mga lugar nga pahigayunan sa APEC meetings. Sigun ni Cebu City Transportation Office Operations Chief Jonathan Tumulak nga mangayo lang sila og pagsabot sa mga commuters tungod kay alang kini sa seguridad sa mga delegado. Apan gikakurat gihapon sa pipila ka mga pasahero ang maong pagpatuman sa rerouting kay daw wala may abiso kalabot niini. Matod ni Marion Tampus, kinsa mag-commute gikan Lapu-Lapu City pinaagi sa van for hire paingon sa SM nga nakurat na lang siya nga wala na'y jeep sulod sa terminal sa maong mall. Alang sa rerouting scheme, ang CCTO miingon nga ang mga POJs nga adunay ruta nga 01G, 12E, 12G, 12I ug 12J kay anha lang pwede kapasakay ug kapakanaog sa mga pasahero sa JL Briones Street nga atbang sa SM City, Cebu. Samtang ang mga jeep nga anaay ruta nga 03Q, 04L ug 04M apil na ang 06H dili na makaagi sa Pope John Paul Street. Adto na paagion ang maong mga ruta o mga jeep sa General Maximum Avenue o Gorordo Avenue kung padulong sila sa lahog gikan sa JC Vera Street sa North Reclamation Area. Ang mga ruta nga 09J, 10H o 08F adto lang makapasakay o makapakanaog og mga pasahero sa JC Vera Street. Gawas sa rerouting, naghatag sab og mando ang buhatan sa CCTO nga ipatuman ang truck ban sa mga dalan sa Juan Luna hangtod sa Salinas Drive. Salinas Drive hangtod sa Veterans og Juan Luna Corner Archbishop Reyes hangtod na sa Gorordo Archbishop Reyes. Ang maong truck ban ipatuman kada alasay sa buntag hangtod sa alasay sa 10 sa gabi sugod Agosto 22 ngadto na sa September 5. Sigun ni Felix Suico, pangu sa Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga gidoble na nila ang ilang preparasyon alang sa epekto sa bagyo. Andam na sab ang 30 ka mga bus alang sa pagbalhin sa mga delegates ato sa pagbaha. Kung simbako o ganun ay linog sab nga mahitabo, ang Cebu International Convention Center sa Dakbayan sa Mandawi mao'y mamahimong evacuation center alang sa mga delegado.